Ang kalinaw man naa kanatong tanan. Alhamdulillah karong adlaw gitagaan ta sa labong magagambong baskog sa panglawas nga diin masaksihan nato ang kaning kasal sa atong igsuon. Og kaning process sa kasal nato karon makita nato diha ang pag-atubang ni lalaki og katong sa papa ni babae kung naayang papa ug kung wala naayang kuya. Ginatawag siya og hijaba wal kabul. Ang hijaba wal kabul mga kaisunan mo kini siya ang pagpasa o obligasyon sa ginikanan katong lalaki ipasa na niya karon ng obligasyon ngadto sa mahimong bana sa babae sama sa pananglitan ang pagkaon, ang pag-inom ni babae, ang pagkaon ni babae, ang mga pamistri, ang iyang mga panginhanglanon instead nga sa ginikanan kana sa time nga siya dalaga pa ipasa na karon sa iyang mahimo nga bana ug mo kana ang ginatawag nga hijaba wal kabul. Ug tanan nga mga buluhaton niini nakabase kini sa pagpamaagi sa mga propeta. Ug isa pa sa mga buluhaton sa kaning atong wedding ceremony ang kaning walima, kaning ginatawag nato nga celebration. Sapagkat tinud ang pagpakasal isa kini siya sa sagrado nga mga buluhaton sa pangrelihiyon nga diin mahitabo kini sa isa sa mga happiness nga mahitabo sa atong kinabuhi. So gikinahanglan nato ang pagselebrar sa atong mga pagpakaunta sa mga atong mga bisita. Og isa po diri ang ma-seminar pod si lalaki ug si babae sa mga angay buluhaton isip mga nagtiayon. Inshallah ato silang i-welcome og ato silang i-welcome sa kaning atong buluhaton karon. Ug maayong hapon kanatong tanan. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير بارك الله لكم. So karong adlaw masaksihan nato ang pag-isang dibdib ng kapatid natin na si Brother Ustaz Faisal Jamzuri at ang kanyang mapapangasawang si Rahma Rivera Taba. Islam nami 7 kabuok na kondisyon aya makasal ang usa ka lalaki. Sabdan? Okay. Ang first condition ani mao ni ang at-taradi bainahum. Taradi bainahum ulong ni sa Arabic na ang ibig sabihin wala gipugos, walay pinugsanay sa both party, sa babae sa laki. So pangutanan nako si tatay, gipugos ba nimo ang imong anak? Wala. So kabubuton niya, di ba? Alhamdulillah. So gipugos ba ni ka? So wala gipugos. Alhamdulillah. So wala gipugos? Out. Pagi day. Okay. First condition, check. Okay. Ikadua na kondisyon. Mo ni ang wali. So kinahanglan adunay guardian. Adunay guardian katong babae. Ha? Kay siya may mutubot na i-transfer na ang obligasyon. So, naa ba diri ang wali? So naa. Dari katong atabangan. Ito pangalan na to tay? Nestor Paba. So siya ang guardian sa atong babae, sa sister. Okay. Muslima. So kailangan ang kondisyon ang wali Muslim. Second question, check. Second condition, check. Okay. Ikatulo. Unsa man to? Shahiday. Ang duha ka buok witness na mosaksi sa ilang kasal. So dili lang kay duha ang nag-witness ani, daghan kay nag-witness. So kinahanglan na mag-witness ani Muslim. So daghan tag brother diri inshallah. Mga brother, kamo ang mag-witness sa kasal sa atong brother karong adlaw. Okay? Ang ikaapat na kondisyon mo ni ang paghatag sa dowry, sa mahar sa lalaki sa iyang mapapangasawa. So nakatag ba nimo Brother Faisal unsa man tong gipangayo sa atong sister na iyang gusto na dowry? Nahatag ba?
nahatag. Pila man ka kantidad o unsa na siya? Isa ka sing-sing o kan suratul mu'minun. Suratul Mu'minun. So, clear ha? Ang gihatag kuno usa ka sing-sing, usa to na sing-sing, basig dula-dulaan, basig bugot ra pud to. Klaro ha? Kay ang kasal kailangan maklaro gyud. Unsa to siya? Sing-sing na gold. Gold siya, okay, gold. Ang kantidad pila man siguro ani? Ako kabalo. So basta sing-sing na gold. So, approve na gihatag niya ang iyang dowry. Okay. Ikalima na kondisyon. Kailangan ang both party wala sila'y mga record na mga malicious o mga dautan. Ibig sabihin, good citizenship sila or Muslim good citizenship. So, tanaw na ako si Bro Faisal o kaping sister, inshallah, approve sila. So, check. Okay, kapila na ta? Ika-unom. Okay. Ang ika-unom, motong gitawag na al-kifaa. Al-kifaa, ibig sabihin, kanang pareho sila sa estado sa buhay. Sa lang estado sa buhay, single silang dua. Okay. Single ba? Single, okay. Abi na ako niya, naikuan double. Dahil ang ikapito, mao ni siya ang singa. Motong paglitok sa amahan na itugot niya na ipakasal ang iyang anak o i-transfer ang obligasyon sa iyang katong lalaki na mag-asawa sa anak. Dayon, ang katong mag-asawa, ingon po siya gidawat niya. So, sugdan na nato. Inshallah? Okay, bismillahirrahmanirrahim. Akong ipaasawa ang akong anak na si Rahma Taba. Okay. Pinaagi sa Islam. Og dawata. Okay, tubag? Gidawat na ako. Naasawa si Rahma Rivera Taba sa pinaagi sa Islam. Allahu Akbar. Takbir. Okay, makatulo ha? Okay. Akong ipaasawa si Rahma Rivera Taba sa pinaagi sa Islam. Og dawata. Okay. Tubag? Gidawat na ko si Rahma Rivera Taba sa pinaagi sa Islam. Katulo. Okay. Katulo. Akong ipaasawa sa imo si Rahma Rivera Taba pinaagi sa Islam. og dawata. Okay. Gidawat na ko nga mahimong asawa si Rahma Rivera Taba pinaagi sa Islam. Allahu Akbar. So, kompleto na ang mga kondisyon. So, ibig sabihin, si karon officially na mag-asawa si Brother Faisal Ogabang Jamsuri o si Rahma Rivera Taba. Sumuni ang kasal sa Islam. Ay kasulatan. So, kailangan matay marriage certificate. Palod na to na marriage certificate na to, Ustaz. Okay. So magsuwata sa Allah subhanahu wa ta'ala na kaning duha ka buok nato na atong ipinag-isang dibdib karong adlaw natagaan sila sa Allah subhanahu wa ta'ala ug baraka, blessings og mga anak na mga maayo, mga good citizenship, mga anak na mga salihin ug salihat. O tagaan abrigan sa ila sa Allah subhanahu wa ta'ala ang ilang mga rizki, ang ilang mga panginabuhi, ang ilang rizki ug malikay sila sa tanang mga sakit. Okay? So magduta sa Allah subhanahu wa ta'ala, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum ya rabbal alamin. Allahumma barik lakuma wa baraka alaykuma wa jama' bainakuma bil khair ya arhamar rahimin. اللهم افتح لهما أبواب البركة وأبواب التوبة وأبواب العلم وأبواب الرحمة وارزق لهما أولادا صالحين والصالحات يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا أنزل علينا الرحمة واغفر لنا وارحمنا
وأنت أرحم الراحمين. اللهم أصلح بيننا، اللهم اغفر لنا واغفر لهما وارحمهما يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت ولينا ومولانا يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا أحوالنا كلها برحمتك يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. بارك عليكما بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Mabruk bro, mubarak insyaallah. مولاي صل دائما أبدا على حبيبك. Kung ako bingung nga ito ang yang way, bro Faisal Jamzuri udah bang. Ang piece of advice na ko sa imo ha, masig na po yata ang mga fellow nato na mga bisita o advice. Okay, advice na to, before nimo atuan imong asawa, always remember, fear Allah. Katakutan mo ang Allah subhanahu wa ta'ala sa iya. Kay iyang imong gikuha ang responsibilidad sa imong ginikanan. So imo siyang ayuhan. So before ka mo ito sa imong asawa, magdua ka, Allahumma inni as'aluka khairu ma fiha wa khairu ma jubilat ilaiha. Wa na'udhu bika min syarri ma fiha wa syarri ma jubilat ilaiha. Sumoto ang dua or supplication sa Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam before ka musulod sa imong mubatal sa Maranao itong batalo. Paalala sa lahat no, na ang pag-aasawa ay hindi isang kaning isusubo na kapag tayo ay nainitan, bigla nating iduluwa. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a bainakuma fi khair. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. حن قلبي على جمعة الخير هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا، جمعة الخير هلا. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بالحب جئت معنا وربنا يحييكم، بالحب جئت معنا وربنا يحييكم، وربنا يحييكم. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. مرحبا يا هلا فيكم بالمحبة نحيكم.